Di napalabas. Nakita ni Sasha tilugan ni Jorin. Ang nakaparada iti parking lot ti maysa analatak apanganan. Si gagagar daytoy asimrek. Tapno mapanmet mangan, ken pambaran nameten abang kita ka ni Jorin. Ita papagayam, denggan nyo tituloy tinobela anapaulwan, si iti barokong. Yak makita ni Jorin. Mabanak man ni Tiday kay banda. Ni Jorin. At nakadwa na ka babae. Nakatalikod na. Alita, timalyaw ti babae kat... Ni Elisa. No kasta. Nagulbud ni Jorin. Ken ni Auntie Chona. San ang mabalinday ito yung makikita ka. Alaak ita itilatawan. Atita. Ipakita daytoy kan ni Auntie Chona. Nabusugak iti panagsangot anangan, Elisa. Naganas ko unay tinangan. Uray mo't siya. Elisa, anyan akinarimat dagiti mata. Oo. Apay akit kita ay nakmatlatan. Siyempre. Kaputag sang sangot Apay. Apay, pati parang kitkitam kanya. Awan. Anya nga awan. Idinto ta namin anon anatiliwak ti panang mat-mat-mat mo kanya. Elisa. Ada ka di pagam? Kwa. Jay sumaruno apapananta. Intan, Elisa. Sige. Intang arodan. Tauray kat nalpas tamaten anangan. Naimas to'y tinola alinotom, honey. Wan, saan siya kinagluto? Natumpungan lang ni Berta, tinang timpla. Di ka unay. Naglagi pa. High blood ka, honey. Ang dahagas ko. Isabay anak kadibot. Tila dagas. Noawan mabahati a para kay Jorin. Saan mapakadanagan di anak ta? Sigurado, nanganda ni tinapananda. Sa bagay, alangan asaan na sinangaili ida ti barkada da na pananta. Wen nga, Rod. Iso ala, magantalat ta. Hani liklikam ti mangan iti ado. Numunak kat high blood ka. Una yan, takas lapdan nakpayamang antay ko na kung anta mo tagas ko. Bayan na kadilaan. Mabitlaan. Hello, Shasha. Hello, Auntie. Saan kayong kadiri mo? Anda kayo dito balayo? Wen, adaak dito'y balay, iha. Mangmangan kami kini Victor. Apay ka de? Umayak man, Auntie.
Ada ipakita ka na kayo? Anya dayta? Basta, mamon yun to. Umayot din na, auntie. O sige, urain ka garod. Okay, auntie. Sigurado. Maklaat kayo lakit di itipakita ka na kayo. Anya? Apay, adito ikit ti baybay, tinapanunot mo nga umayanta. Gaputan na ulimak dito, Elisa. Makapagsarita ta na saya. Anya nga riti kaya't mapagsaritaan ta. Di, maipapan iti biyag mo. Ne. Apay, anya ti kaya't mo amaamuan iti biyag ko, Jurin. Awan ka di pa'y tagar-aram kin ka, Elisa. Awan pa'y tinailawan. Angam, apay na sa lutsod mo dayta. Dahita kinapintas mo. Imposible nga awan pa'y nang ibagay iti asking ka. Adakan ka, no di ka mamati iti ibagbagak. Sige, mamati akon. Baka kaguran ak, no di ka patyan. Sika talaga. Sika nga ada ka din pagdatdatunam? Ha? Ay, awan pa'y, Elisa. Luz! Dahita kinatayar mo. Imposible nga awan pa'y. Kinagpayso na. At daklas ko iti second year college ak. Ngam, nakiasawan. Ano ya? Loko. Nakapsot nga rod tasan asika tinakiasawaan na. Kaya't ko ngamin, asak ba esar kak tilubong ni Ayat. Kat makagraduarak pa yung muna. Di, awan pa'y nga rod ipagdaptatunam ita. Tadi ka pa'y mat nagraduar. Mabalbalinan, Elisa. Tadanda na yung mato nagraduar. Ay, kat, naggasat kat nga tanti babae pagdatunam. Walay si ka, Elisa. Naggasat tumat nga tan. Ti lalaki apang yawatam ti ayat mo. Sika talaga. Noon niya la di tanti pagsarsaritaan ta. Wen nga ron. Baliwan ta ti saritaan ta. Sige. Anya ti kayat mo kayo pagsaritaan ta? Panggap iti kinataon. Anya? Panggaplat ta kanya ti pagsaritaan ta? Naamam ka din dagiti kakabagyam iti father side mo? Saan pa'y? Tadi nakpay mas imbakasyon ni nanang iti lugar day di tatang ko. Amom ti lang ati amam? Ay, saan nga rod? Taawan apulos si maipakita ni nanang aladawan day di tatang. Daytan panggapwam, amang ibaga kininanang mo. Ngagbakasyon kayo jay Cebu. Anya? Tapno amom dagiti kabagyam iti father side mo. Ibagak tuman kit ni ngagpayso kininanang. Wen, Elisa. Tabarang no, addanton makitam aladawan day di tatang mo. Sa dito ti papanam. Agsubliak mo't lagi, Chitalier. Ti amok kat dua ta abakuray sinisya siya. Imawag gamin kanyak ni Edwin ang mekanikok. Ket adda ka na makasapol kanyak. Kasta. Wen, iswa si kalat tanti manguray ka na siya. Sige. Sige, panawan ka pa'y, Chona, honey.
Sigurado. Maklaat ken agpungtot lakit din ni Auntie Chona. Apa man na makita na sila dawan ta Jurin ken dayjay nga Elisa. Auntie Chona day tiwaw-awa. Hello, Auntie Chona? Kunak numay ka dito'y bala, iha. No, on the way ako, Auntie. Anya di kulap nga ipakitab kanyak. Agkurut-kurut lakit di timuging yun no makita yu da ito yanti. Ito nga, agtumar kayo ni ti agas yu. Anya? Agtumar kayo ni ti agas yu para high blood, auntie. Itayak pa yan ang katumar. Awan pagdanagam kanyak. Nasayat no kas, auntie. Sige, asidag akon. Naimasan taunan iti nagsarsarita. Malaman, Jurin. Agawid tan. Madamdama, Elisa. Agawid tan. Tama nga numadandanagan ang dagiti dadakkel ta. Saan da madanagan? Ito nagpakadak iji balay. Kan, impakada ka mat kininanang mo. Wan ang... awanan ti amok na istoryaan gan ka. At dapay kanyak. Anya? Addan nakapagpitik dito'y pusok. Anya? Sino? Mabalin ka di ama-amuhan? Lading ito. Saan pa ilang amabaling ibagakin ka? Ni ka di siya? Secret. Uy. Amok ni siya. Saan? Saan ani siya? Nagbigdot ka. Sino nga rod? Secret. Sika talaga. Sige malangan. Saan kon nga ipilit nga amuan? Sige, agawid ta nga rodan. Madamdama. No di mo pa'y kahit agawid, panawan kang dito eh. Anya. Tamabalin ka dimat. Idin tataawan matlogan mo. Di magmag na Ay, saan ang mabalin? Katyak kahit ang mabanog ka. Ano yan? Sige. Umay ka nga rodan tagawitan. Umay ka matlaang itulnog, ijabalayo. Nilakit isya daytan. Mabit lang. Auntie! Oh, kunak katasikan, iha. Umay ka. Sober ka. Agyaman na, auntie. Pwede tayo bagbagam nga ipakitam kanyak. Sigurado. Maklaat kayo iti da itong ipakita. Simangpat ka din ni Jurin? Saan pa ay? Auntie, sa dino, ti impakada na papanan na? Mapanit yan nagiti barkada na. Apay ka di aya. Nagulbud ka da kayo ni Jurin, auntie. Pagkunaam. Saan adagiti barkada na ti kadwana? Sino nga rod? Amuyo. Inalaak ida iti ladawan. Babaen ti cellphone ko.
Asino nga ron ti kadwa na? Bitin-bitinin nakmat siya. Ipakita mo na niya dayta. Okay, mabait lang, auntie. Atoy. Ni Elisa. Wan, auntie. Nangandat, iti may sa restaurant. Tiyonan pa in. Ti amok dagiti kabarkada na ti kadwada. Namaysaan na kayo mananajurin, auntie. Makangagkanyak dahi jay nga anak ko. Kasarita kiti nalapat pa man na sumagpat. Agyaman ang kiti pa nang itulod mo kanya. Imay ka sinukon. Isa nga, umay ka matlang itulnog. Ala, bumaba ka pa nga. Sana yan. Pakibagam tulatan kininanang mo. Agyaman na, ti pa nang palubos na kin ka. Sige. Namnama madumanon day ta panagyaman mo kininanang ko. Inakon. Elisa, Ti Imak. Amangan lumakita na ta ni nanang. Kat sa balit ti panang ipapan na. agyaman na. Ti pa nang ipaay mo iti oras mo kanya. Awan anyaman na. Kat agyaman akmat kan ka ha. Agyaman na kiti panang ilibrem kanyak. Sapay lang ma. Tama ulit tumanan tiin ta pa nagpasyar. Wan apay kiptin asaan. Basta dalakit di panawan ta adwa. Agyaman na. Sige, batam nga rodan ti Imak. Kat ni, ang mga narumwaran ni nanang iti balay. Oops. Sige nga rodan, Elisa. Bye, Jorin. Bye. Hello, honey. Apengin mawag ka. Mabalin ka diya, subangpot kabaylaan kiti balay. Apay. Anda ka di ka sa napasamak dita. Abangan na dantukit ti, into sumangpot ti anak ta. Anya ti kayat masawen. Basta, dito'y doon balay nga ibagakad ka ti amin. Agawid ka. Sige. Agawid na kita matlaeng. Bye. Nagbayag a pinatpatan ni Jorin dagiti dakulap mo itay bumabaak itilukan na. Natiliwak ti panang matmat na kanya. Anya ka din tayo mapasapasamag kanya. Tsaka mono. Ayat na tada ito'y amariklik na. Wano. Nainkapsatan laan. Alam, ano ti pang panunutan? Apay ka may kulkulang ka. Ha? Ni, awan nanang. Apay nga rod, anak adayo ti turong ti matang mo? Malagip ko lang ti panagkuyog mi kini Jorin. Nagpasyaran nyo? Ado nanang. Kan, napan kami pa ijiigit ti baybay. Anya? Nakadanon kay pa'y ijay? Kaya't na ngamin ti makalang abde angin ti baybay nanang. Day talaan. No at daam mo ni Chona nakakita kada kayo, kat ipulong na kayo. Sapay la ko mataawan. Agpungtot lakit di manan ni Chona, no maamuan na nagkuyog kayo manan ken ni Jorin.
dagiti dakulap ni Elisa. Iti pa nagputput ko manan iti dakulap na itay bumaba di tulugan ko. Iti pa nagkuyog mi. Kat natlaw na asabali ti garaw ko. Gapot masansan ang matiliwan na kitay. Amat matmatak. Elisa. Anya da ito yan ang marikrik-nakin ka. Naibaga kita'y kinkuana. Nga addan na magpitik dito'y puso. Kat nalaos ti gagar na mga mo. No asino. Siguradok pahinga muna. No anya da ito'y amarikrik na. Nagkuha po ni Jurin iti daytoy aladawan may iti igit ti paypay. Tiloko. Kalat kit din ang nagsalabay kanyak. Idi nag-selfie kami. Kasladan relasyon mi ato ha. Apaw, anyakit kita may ti cellphone mo, tagkat katawa ka may. Ay, kuha lolo. Ane, apay nga ilingad ba o ta cellphone mo? Inan, ta kita at mambay. Mabain at samat amang ipakita kada kayo, lolo. Sa apay kumaamabain ka, apaw. Inan, kita at mambay, apaw. Tabarang no ang katawaak. Ipakita nga takin ni lolo. Ane, apay anak kamulong lang kamatay. Amang ano kaungat dak na makita yu tuladawan nga day ti cellphone ko, lolo. Sa apay ko ba nga agong utak? Nan, kita at mambat apaw. Adtoy, lolo. Ane, da kayaw, kinijuray. Wan, lolo. Picture mi day ti adway di igit ti paypay. Ay, kasyay aya apaw. Wan, lolo. Ngam apay a kinalabay na ka ni Juray. Ha? Kwa? Ada ka din na kinaawatan yaw kini Juray. Tatang! Tatang! Apay ka day. Adamang sapsapul kada kayo. Wey, numaya ko na nak. Apaw, ituloy tanto tiyag sarita. Ay, sige, ditakan. Una yan. Atapan matan ni lolo nga adati relasyon mi ken ni Jorin. Anyapay, dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na dinggan ti tuloy ti nobela ang napauluan. Si iti baruko.